Tay, unsa man kadira tay nga si magkaot na ng ulo mo kuto ka gipuno. Puno si mong kigol. Ano sige magkaot? Wa ba di ka guol ni atong sitwasyon? Wa ba ka mabalaka ni atong kahimtang nga wa naman tay hapit makaon na ni? Mao lagi tay. Wan agi tay. Wan tay malunga karon gutom mi kay tay. O mao na diha ang gingon nimo. Ay nagdaot lagi kog maayo tayo. Ay mao gani akong nabalakan kay mosamot ka bati imong naong ana. Ay asa man ko liwat tay. Unsa? Ay sige ko andi asyo. Mao gid. Nya. Magunsa man taron tay, wa may ayuday panghatag tay. Mao lagi pero nakadungog mo ko sa radyo ato nga naamo ko may panghatag og 5,000 lang presidente ambot lagi ko dog maabot ba resto ang naampas bukid. Ang tiglista may problema tay kinsay dako dito tay mao na atong atuon. Mao na gikagulaan ron ako siyong atong kintang. Pero ba tatog naagi maabot sa ato ang ayuda. May pangiring tay. Let's say manigiring nga ni sige patong-patong nang Tadong na, may signal nung wala di signal eh. Idool sa naong, idool sa naong. Magaling kang kupal ka. Sa kuno. Gago! Apiki na yung cellphone sa ina. Unsa na sila dong? Uy, ang munisipyo na tambok. Tao mo na sa mayo. Basig mag-survey na sila. Pasok talis ayuda. Aw, mau ba dong? Sige ako pa bawa yuyu. Dali atwas yuyu ni mo si. Dami ka pangapit ko sa ayuda. Yo. Yo. Oy. Naman. Yo na ako na taga munisipyo ding Durong Marlon kasi survey to para sa ayuda. Uy, mas labing mayo na dong. Asa man ron? To dito ay. Padung sila diri. Padung na sila diri. Mas labing mayo mga kadawat tag ayuda ni. Siyong. Nay, ara ka siyong. Ingani atong buhaton. Na ako ni taga munisipyo ang mari. Maayo nung tay kay. Para naagi ayuda magtawad tay. Ingani atong buhaton ha. Para nga duha ang atong madawat nga ayuda. Kana atong silingan diha. Wala man ay tao diha kay nanguli mo sila probinsya. Ikaw mo'y mutaw dito sa Ako tay. ang kuna nga imong balay para nga og naam gani sila pangatag ayuda. Duha to ang madawat. Oh, kay tag 5,000 ra ba kuno na yo. Oh, mas labing mayo. 5,000, 10,000 at 10,000 mga. Kuha ko motor na tayo. Kani, sulbat atong problema ni. Kay nagplano ra ba ka nga kuha kag motor? Kuha ko motor tay. Mas labing mayo. Ya. Isulot tong imuhang mga kanang ladluhit at mga naong. Sulot tong imuhang mga tupit dito. Itong nga pukaw na nga sinina nimo. Kay pwede ra basta tan-aw bugos nina. Aw mo na ay imong naong. Luoy naman sa kayo. Nawala gid. Bation mo sa kag naong. Ay, liwat makalimot tay. Di okay. Liwat tay. Basta mo na to. Ayo. Ayo. Asa mang tao diri oy? Ayo. Ayo. Sir. Sir. Oy, sir, unsay ato sir? Ayun to sir. Oh, sipyo ni mi sir. Kuan sa dabang ba ayuda. Aw. Magsurvey mo. Oh, lista lagi tabi. Aw, sige karon magstorya ta sir. Bukas ako pagdo sir. Bukas ako pagdo. Sige, salamat. Sir, iko sa mo sir. Sige, Salamat, salamat, sir. Salamat sir. Okay ra kay mi sir. Okay ra kay mi sir. Sincere lagi may amo ni amo kanta sir kay sa lagi nagian mis bagyo. Sige ko ba sa mo kuan sir. Rum tara. Kuan ka na sir. Balay. Sir kanang Oh, sir. ako na ka interviewon sir ha. Oh, Para sa ayuda man sa ayuda. Oh, sige, sir. Kasi munisipyo. Oh, sige sir. Kisa rin pangalan mo sir? Si Berteng sir. Berteng Magalhon. Magalhot. Oh. Ya, pila na may edad doon ni mo sir nga? Batak ba mga ka? Ako mo senior sir. Sabi mo 40 pa ka sir. Ya, Ni dawa ka dito kay senior. pila man mo kabukir sa inyong balay sir? Puyo. Kami na sa akong anak sir. Si Oh, Samsung. sige. Tay, kaon tay. Ay, no, panenton man niya dong. Kami kanon. Aw, naam toy bahaw diha. Hurot na. Ay, paglungag. Way bugas. Ay, kadungog ka to sir. Magaling kang kupal ka. Amo yun yung klarohon nito sa mayor sir nga mo abot yun ni dire kay Mas labing mayo sir. Mas labing
maayo Ang mga tabang gid ninyo sir. gusto lagi sa mga sir may printing may tubig. Yes, sir, Naaman ni giinit-init yo. Tubig init, ininit ra gina. Sir, kay mo, okay na nila yung lista mo. Balik kami sa amin dito, sir, kay mangita sa miglain na po, kay para mali sa ato tanan. Basta may maayo sir. Sige, salamat na sila. Dito lang sir. Salamat po sir. Salamat sa inyo. Salamat sa inyong sir po ah. Sige sir. Sige sir. Ayo mo sir. Abot karon kay mo tingong tatay mo ari na utong pinista sa inyo. Agad ang motor ko rin. Gi, asa ba to eh? Ayo. Please, Ayo. sir. Sir, taga munisipyo mi sir. Mag-interview lang yung parte sa ayuda sir. Namba sa gobyerno sir ba? Dayan mo sir, dayan mo. Imo ni balay diri, sir. Mo dayan sa mo sir, dayan. Di okay rin sir. Ay, Asam di mo tama ka, kagi sir? Di mo kagi diri sir kay sanay napin mga kahoy kung himo. Wala mo sir. Lingkod mo sir, lingkod. Uy, makatuno kanimo lingkuranan, sir. Iso tayo gayo din sir. Basta yun sir. Ano sir? Basta ang guwan. Sir, Sir, kanang- pa din yung guwan. Lingkod matuno ka ni, sir. Di lagi sir. Salamat ya. Sir, kanang mag-interview di ko, sir, kanang para ni sa atong ayuda po ba nga gihatag sa atong mayo. Salamat kay naagi interview. Unsa man? Kung sa day pangani mo day, sir? Koreas. Karyas. Magaling kang kupal ka. Di maunahan. Nya, pila ba edad mo ron, sir? Ano ko? 20 size. Ano kon play ko niya? Uy, kay ko kung sa ni t-shirt 1/4 na lang. Pila ba mo kabuok tao din sa inyong balay, sir? Dagdan dira. Mga amis mga pito. Pero yuha gini dire. Amo dira. Oh, sige. Darong bro. Okay na, okay na, okay na. Karo nga dira sir basig. Di na ma kuha na ko dito. Okay na, okay na. Di okay na, kana. Salamat kay sir. Mo, hilahin mi kay daghan sa kami nga tuon ko kay Nagbalay po. Salamat. kada balay man nga mong diari. Layat lang yapon mi dire. Layat naman sir. Salamat ah. Di ba habo? Okay, mana nimo. Sis. Kita deh, layo dia ni deh. Kabingaw ni lugar. Nah, kani korter. Kuha ng motor. Na siguro kay na mga ilang form diri aton da. Ato na suwayag interview sila kung na bagay ni sila iban. Makadata ba yun silang gikuan? Gi daon nga motor. Ah, sige sige. Ato. Ayo, Ayo. ayo. Ayo may udto sir. Oh, unsay ato sir? Mao ning balay ni Tansung Magalhot sir. Oh, mo ni sir, ako ang anak sir. Ah, kuha day mi sir kanang CI tami sa motor sir. Oh, Kanang kung applyan sa mong kumpanya sir ba. oo. Oh, tawag ko sa anak ko sir. Tawag ko na ako si Tansong sir. Karot sir, magkos ako bangko sir, paglikod sa mo. Sir, paglikod sa mo sir. Ay, salamat eh, sir. Salamat kayo sir. Paglikod sa mo. Naras Tansong sir. Magaling Sir, ngapon, sir. kupal ka. Magahapon, sir. May kina na Karon ko may kuha sir ka balik sir bagay. Iyang bagyo ko sir. Mao lagi sir. May kina hatun ko mo diri. Layo, layo, layo. May kina abot ta kay. Ato do kog mall ra giron niya. Gago, big beach ba. May kina dali. Gusto mo diri sir. Okay ra mo diri sir. Alright, lima mi dire, di ko nga manmay dire. Wagi mi na ko dire. Kay wagi lagi daghan kami pagkaon lagi. Asa man sir? Malis na na. Sa kuha ni sir sa katon imong form nga katong gipas nimo sa among company ba kato sa motor. motor ba? Asus. Among gikuan diri sir kung maka unsa man sir kaya ra nimo sir ang natahanan ni? Sus kaniya ako. Relo na ko. G-Sack. Just mahal gani. Pwede rin ako i-down. Mahal gani. Katigda ning mga Gismil. G-Sack. Ya, unsa pa may lain nimo ika-garantor da sir? Oh, kaniya akong eyeglasses. Made in ko ani China. Mahal gani. Ako kana sir, bati na sir. Makakuha tag Inmax ra Inmax. Ako na sir. Kaya kay na. Gismil. Lista. Kuha ra na mo sir. Oh. Nya, ma. Approve na ko na sir. Amo pa ni pa abot sa among supervisor Ay. sir.
Tingnan ba na ako Nya. G-Sack, na ako'y O nali sir. tuwakli. Tuwakli bra na ni. Gago! Amo na naglista sir niya. Amo ni padagat ito sa mga supervisor nga. Okay. Kana mo na imong gi Sige. kuan sa mo ah. Muadto pa ko ka ng mo lagi. Muadto Oh, kuan, sige, sige, muadto sige. beach. Nya. Tawagan lang na mo sir kung ma-approve na sa mga supervisor Oo, sir. naman ko yung number dira. Oh, palihog lang ko pirma diri sir. Okay. Maini kay kinahanglan ni ma-release niya kay. O lagi. Sunod semana sir. Okay. Tawagan ka na mo. Oh, sige. Sige sir. Salamat sir. Dili mo dugay sir. Ayaw pagdugay. Grabe ka daot yung bagyong update eh. Kinahanglan gid ma-release dayon ning ayuda para sa mga tao dre. Oh, grabe ka. Ayan matunduhan ako katao. Ako tong tawagan. Kinahanglan magkita gid pero kaya ma-release to nila. Halo. Asa mo mundo ha? Ana mo diha? Sige, sige. Sige, mag-abot ta ng lugar na diha. Anhaon ta mo. Kay dili pwede malangay ning ayuda sa mga tao. Di nilalim ni tabo diri. Grabe. Sige, wata ko diha. Sige, sige. Mana karon tatawad. Sige, sige. Sige. Bye. Sabi inita. Magdara pre, isura mayor. Basin mao aritan mag-abot diri ingon ng mayor. Basin magbuhat ta diri. Ano wag man to siya. Abot na ta. Mayor. Hoy! Mayor. Ay, ginag-abot ta diri. Ano wag mo ka mayor? Diri ta mag-abot yun. Okay. Sumaya to igalakad ni mayor. Kuan lagi kining naani na ko diri ang budget para sa kuaning ayuda ba para ni mga balay-balay diri. Lagi mayor. Dapat ma-release gyud ni karon kay di lalay mo tan-awa gud yung mga balay-balay. Ya. Itong ginahatag sa balay. Ito ni, ihatag din ninyo ha. Sakto na mayor. Amo din ginahatag. Ginalan tanang balay. Wa lista-lista dito na. Dito na. Maabot gid nila mayor. Hindi kayo ito maglangay ka. Mahatag dayon kay luoy kay mga tao diri. Wa nya na pre. Ha? Amo na to. Sige sige. Salamat kay mayor. Sige magdugay ha. Kamo na bahala diha. Kami ni Sige babalik na ko sa akin. Sige babalik na ko. Ay, problema, Mayor. Dagang lakaw pod. Sige sige. Ayo amping mayor. Sige. Pre, ana yun pre. Gihatag sa mayor pre. Tanawa ko no pre kung pilay gihatag sa mayor nga kwarta pre. Lagi pre tungtong kahit ani pre. Sini. Tara na. Ya lang kay daghan man lagi dinhi. Di ani pre. Sumi, pagpila may hatag ng balay ni. Kagaya lang tag 500 pre. Bahala na pre. Ikaw na pre interview ato pre. Oh sige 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 ako pala ni ako pala. Tong na kita. Tay. Abot na gid ako pangandoy tay. Payuna na may kuha tag motor tay tungo sa ayuda. Mo na akong usap ko dong sub lipay ko kay naabot kita unta dito sa gobyerno ila kita. Sangko is langit ang kalipit tay. Pre guniti pre kay ako ni. Sudli na lang Tag 500 na magiging 500. 500. Gini lang imo pre gini lang imo. Sobra. Ako lang ni. Librihan. Aw librihan na taka. Paniot to. Sige. Wala lang ikon. Okay po sa para ayuda gihatag ng 500. Ito ni bahala na ikaw may interview na. Iso ni dire kay para di ta halata. Libur ni ko. Pantay rin ng libre. Maniot to kita ron. Ay dagang kaon sa unahan. Tay murag mo ni rin tay. Mo na ron. Datang ko tay. Sir. Oy, sir. Nabalik na gyud mi sir. Ngato mi sa ayuda. Hindi mayo sir. Hindi mayo. Dugay gyud ang boss bro. At least naabot gyud mo sir. Sir, Pre hatag pre. diara nga ayuda gikan sa tong mayor sir. Oh. Mo. Kani mo ni. Unya na siya ablihi sir ha. Nga mulakaw mi kay surpresa na siya. Oh. Kay basin pala unya makita yung silingan nga ngayok mi ba. Oh. Unya na sir kay moadto pa mi sa pikas puron sir. Oh, sige, sige. Sige. Salamat kay sir. Sige. Uy, sir. Salamat kay Sir, ato naman sir. Sige, sir. Salamat. Gago! Sulban na kita mo kalisudan ni. Pila ba kay sudan ni? Huwag ka mga hukang uban ani. Muntos lagi ni. Oh no. Nasa kumil man itong gingon sa radyo. Bro, kada kong binuang ani. Asa naman to? Asan? Ato
Ayuda eh. Sir, balik kayo sir. Hinapal sir. Nandiyan na yun sir. Hapon sir. Munisipyo sir. Balik Sige sir. ng mayor sir. Ang gihatag. At least ako sir. Mo ni siya. Mau ni sir. Pili sudan. Ayo sir kay. Ayo unya na abli kay sorpresa na siya. Nya. Mo digundagdag gini magpagsa. Ang atong mayor may naghatag ka na ha. Hapit ra bang eleksyon. O ina mi. Magaling kang kupal ka. Unya na siya abli mo hawa na mi. Oo. Mulakaw na mi ato mislayo Ay, sa kay. kasulti silingan. Oh, dahil niya silingan makakita. Basi niya nangayo mi. Eh di man tanan lista niyo to. Salamat turbon mi sa pikas. Salamat. May isa pa yan, may isa pa yan. Salamat kaninyo. Oh, sige. Kaya ning kung gigi mo gari diri sa lisod ba. Ano sabi? Sige, sir, salamat ha. Salamat kayo. Tapuntak ko ini. Kay takko ini ba? Bagga kayo ba? Op. Yan ni. 500 man eh. Asa mo mga engon 5,000. 500 man lagi ni. Sa pagkuha ng motor na eh. 5,000 naman eh. Anong kailangan kong Tay! gawin Asa mas tate? Tay! ang malaman Kila dawat ni mo tay? Ano nag-lexi ron. Nagbalasa ni Kimintos naman yung ilang gihatag na to siyang. Makiyati kita tay. 500 tay. Sa Kada mong dimungkog niya to ang sitwasyon. Tiwas na ito mo. sa pagkuha na kong motor tay ay. Akong mga pangamit na nagkupa tay. Sige na lang dong. Ato na yung dawaton. Paano naman tayo may mo ni? Ita sila itong mga buang. Uy,